Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Linog si Durang, sir. Habuan siya ninyo, Ton. Ilisin ninyo. Pinabay ninyo sa daan. Ipalita siya ugma nga giatake samtang naglakaw-lakaw sa daan. Sige kay, mutiwas ko langoy-langoy sa swimming pool. Good morning. Ako'y nangunay paghatod sa imong breakfast. Doon nasab ko'y ibalita nimo. Hungitan ta ka o madani mo nga ikaw ra? Ang ako mukaon. Wapa ko gutom. Si Jonas, Sa'yo nga naligo sa swimming pool. Ipabantayan ako nila ni Tonton. anan si Durang. Dili ka pa mukaon? Dili pa. Hans Durang. Ang una na kong ibalita nimo. Mao sila si Papa Jose o Mama Tising. Nakahukom ko. Mapauli ko sa amo. Imong gikuha akong cellphone. Wala ko magamit. Nangyo kong Durang ang gamit sa cellphone. Giteksan ako si Papa Jose nga magpakuha ko niya din Pero hangtod aron pa siya mo abot. May reply siya nga padung na sila din gabi pa. Pero hangtod Nadisgrasya sila si Papa Jose o Mama Tising. Ayun. Nagpaingon na tingali sila din sa ato pero wa makaabot kay nadisgrasya silang duha. Nahog sa lawom kayong pangpang ang ilang sakyanan. Patay na sila. Way laing mapasol aning tanan. Ikaw diyo. Kunwa pa nimo kontak ka ang imong mga ginikanan, dili unta sila madisgrasya, dili unta sila mga matay. Apil usab sa mabasol, si Durang, nga nung misugot siya nga mogamit kasi ang cellphone. Pero nadisgrasya sab si Durang gabi Migawa siya nga wa magpahibaw kung asa. Ambot, unsang pagkaunsaa. Nga patay na siyang nakitaan sa daan. Ambot, unsa ka tinuod kay matod pa sa balita. Giatake si Durang. Dinay ka lang. Akong lay mo asikaso nila ni Papa ug Mama. Sorry nga nahitabo kini Herminia. I'm sorry. Ya, ato na ko. Sige. Ayo. Ikaw. Pag ginian niya ko sa inyo, kana kung makalugar ko, may kukusar diyon, bay. May hatag na siyang pabor na ako nga, ubanan ka din mga trabaho sa kong ayo niya, kay dugay-dugay na gud kong wa maka-duty niya. Basta kinahanglan siya ako ningi gayon na, kay ilubong ra bang iyang ugangan.
Itunol gihapon niya ang way hunon akong pasalamat, Tikoy. O itunol sa baga akong mga pasubo sa nahitabo siya mga ugangan. Okay, bay. Sige, salamat kayo. Nya, kamu, amping mo din ha, atur ako. Sige, ikaw sab. Amping sab. Nak! Yena! Anak! Huwag man tubag. Nak! Saan ka gibuhat? Yena! Oh! Uy! Ngano nagubo ka man? Ha? Nausa ka man, ha? Dalabi. Anak? Yena? Ngano maglihok? Yena! Anak! Buka mo mga mata! Anak, tingog! Buka ang imo mga mata! Yena! Yena! Anak! Anak! Yena! Nausa magkanak! Ngano di ka mamulihok? Yena! Anak! Ngano di ka mamutingog ko? Nagpiyo maghihapon ni mo mga mata! Yena! Yena! Anak! Ang bata di ba mo tingog? Nagsigig piyo ka mga mata. Di mo tingog. Naglungay-lungay ang yang oo. Yan na. Nak. Nak, nano ka oy. Yan na. Madana ni mo. Madani. Gihigot man ako ang habol sa kuliog. May mapagkapuyos ang bata. Di am sa sakundughan. Pasensya taon mo ha. Di lang ko gusto nga lain na magkupot sa akong anak. Salamat ninyong tanan ha. Sige, ato na mi. Sige, apil pagpanagang ko niyo ha. Layo na ba kayo itong syudad? Sige, ato na mi. Nak, ato ta sa ospital siyudad ha. Yan ang mag-gaoy. Hello, Greg? Kikoy, di ako karon sa ospital. Ha? Ano ba? Di ako siyudad. Nagusap ka rin sa syudad? Di ako sa ospital, Kikoy. Oh, ospital? Ngay duday na kaon ang bata nga makadaot sa lawas? Masa na sulti din sa ospital. Abil ako ordinaryo lang, pero paghiling sa ospital sa bata, milingo-lingo man ang doktor ug miingon nga dadulon ako dinhi ang bata sa syudad. Mao nga mianay din mig syudad. Ngano ba gani? Ato na mahibawan ron. Hindi pa midugay na abot nga naglubong sa ugang ng Sir Leon. Huwag ganikob ng hindi ah. Nabalakas ako di mo. Milahos na ko din eh. Usap, nihapon na ka? Okay ka na mukhaon. Ang ginoo ko. Oo niya. Excuse me, sir. Kinsa ang Gregorio ninyo? Ako, miss. Makigsulti si Dr. Gallardo nimo, sir. Kadati ko ha. Baghuat lang pa nimo dinhi, ha? Oh, uy. Hello, Sir Leon. Hain man ka. Sir, pasilaw ako, sir. Wako ka pa nang hindi mo ganina. Nadali mo ko. Di ako sa ospital, sir. Sir, na-ospital ang anak ni Greg. Naadiha si Greg. Gipatawag pa sa doktor, sir. Buang nga god. Unsay kaso sa bata. Wa, may bawi, sir. Diha ka lang tikoy. Ayaw biyaya si Greg. Diha ko sa bahay. Sultihin dayon ko unsay ako ikatabang. Sir, yes, sir. Sige. Oh, sa sakit sa bata. Salamat. Iyan dyan siya. Greg! Greg! Unsa man? Saan mo na ako, ano, Tikoy? Ang ano man? Unsa'y sakit sa bata? Matol pa sa doktor kung gusto ko kong maluwas akong anak. Kinahanglan madakulo kini sa Manila. Oh, ha? Tikoy, kinahanglan madagig ko ang akong anak sa Manila. Sa labing madali yung ko na, Tikoy. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!